Una, number one, pag naay mga taki mahitungod sa ato ang pagtuo, mahitungod ni ining santos nga mga larawan, mga taki gid sila mingon sila ang mga larawan sa mga Katoliko nga naasulod sa ilahang simbahan, mga Diyos-Diyos ni. So pinaka number one nato nga tan-awon kinahanglan i-define una nato kung unsa nang gitawag og Dios, Dios. Unsa na ang idols, unsay kalainan sa sacred things ug sa unsacred things. Unsay kalainan sa Diyos-Diyos og dili Diyos-Diyos. So mo na kung kabantay mo adto nga to ang gitawag program tong last Monday, Tuesday and kagahapon, ang nahitabo is ato ang gidefine kung unsa di ining Diyos-Diyos. So ang Diyos-Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Ang Diyos-Diyos mao ni ang mga fake gods. Ang buti pasabot wala nag-exist nga mga Diyos. So mo na muntag Diyos-Diyos buot pasabot butang utaw nga giila nga naay Diyos nung gahom. Giila nga Diyos nga dili mao ang matuod nga Diyos. So mao na ang gitawag og Diyos-Diyos. So unsa man ni mga sagradong butang? Ang mga sagradong butang mao ni ang mga butang or ang mga tao nga diin na ay dakong kalambigitan sa matuod nga Dios. So pag atuan na lang ma-raise ang maong tawag anang mga terms, atuan nang ma-define ang maong gitawag og mga terms, sigurado ko nga ato ang mga kaatbang, ang atong mga higala nga mga dili Katoliko, dili gyud kaipsot sa argumento. Nganuman kay atuan nang gi-check daan ang ilang panabot kanang ilang gipangyawit nga mga pulong. Kay daghan biya kaayong mga dili Katoliko nga mga higala nato nga pataka lagyawit, pataka lagyaw-yaw ba? Taka lag og hatag og tawag anang termino nya. Sila pud nga naglitok ni anang maong termino, wa pud sila kasabot og unsay kahulugan ni anang maong termino. For example, pag ingon nila og Diyos ning maong mga larawan, ilang kuan tanan, ilang giratsada tanan. Kutob nga naay larawan Diyos na. So question, tawag anang tama ba na o mo ginay gitawag og fallacy of incorrect generalization or fallacy of composition. Nga naman, you cannot use the truth in particular as the truth in general. So dili pwede nga kadtong Diyos nga nabasa nato sa Biblia, imo po nang iangin ang mga larawan sa mga santos. Muna i-check nato daan ang definition. Nga naman, kay sigurado ko, paglaing sekta gani ang muhisgot ni anang maong gitawag og larawan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, sigurado ko nga ang ilang pag-ilaan ni Diyos kay dili sila kamao, di sila kabalo mo distinguish sa Diyos o dili Diyos. So naatay tawag anang gamiton nga kahimanan, unsa man ang kahimanan nga atong gamiton. Number one is ang Biblia. Ilabi na kining Biblia nga kining maayong balita. Kini ato labi sa protestante ni pero magamit nato ni as reference. Sila mismo nga mga dili Katoliko dili makabalibad. Unsa man atong gamiton ana nga tawag ining setas mo tong 1 Corinto 8:4. Nga ang Diyos nagrepresentar sa mga butang nga dili tinuod. Nya kasi Kristo tinuod man nga naay Kristo, nya kining maong iyang larawan girepresentahan sa tinuod nga Kristo, so therefore dili ni Diyos. Si Santa Maria tinuod man nga nag-exist nga to ang mahal nga inahan, o nya kining iyang larawan karon nga naa sa ato ang tawag ining altar, so ang mahitabo kay nagrepresentar man ni kang sa tinuod nga Santa Maria, so dili ni Diyos. Onya pagkahuman ang maong gitawag og Kristo matuod man nga Dios, so kining maong larawan nagrepresentar sa matuod nga Dios nga mao ang ato ang Ginoong Kristo. Si Santa Maria ug ang mga santos dili man na sila mga Dios. So buot ipasabot kining maong larawan ug mga larawan sa mga santos nagrepresentar ni sa mga taong balaan ug ilabi na sa pinakalabos na ng mga santos mao ang reyna sa mga santos nga mao ang mahal nga Birhen Maria. So kana pa lang atuan nang ipadistinguish ilaha kalainan sa Diyos ug dili Diyos. Okay. Pwede man nato na sila tawag anang indig-indigon, so buot bang ipasabot. O sige, granting without admitting nga ang Diyos mao ning mga dibulto og larawan. Kay ang Diyos mao man ni ang mga dibulto og larawan. So mingon man din sila nga, tinuod na. Anya kumusta man ang Dios? Nagpahimo man og larawan sa kerubin. So buot bang ipasabot ang Diyos mismo nagsupak sa iyang kaugalingong balaod nga niingon ayaw pagbaton og larawan sa Diyos.
Kay kumo kay larawan ang iyang gipahimo, so nagpahimo sa Dios. Mingon man na sila ang ilang palusot dayon. Mingon dayon nga wala man na siya tawag anang gisimba. Okay. So kay wala man gisimba, so dili Dios. So buti pasabot na ay mga larawan basta di lang simbahon, dili gid siya mahitabo nga gitawag og Dios. So karon diri na putas pagtong Katolika. Sige, ning-ingon ka nga ang mga Katoliko nagsimba aning maong gitawag og larawana. So ang pangutana, gisimba ba ni sa mga Katoliko nga Dios o gisimba ni sa mga Katoliko tungod sa iyahang tawag anang gilarawanan o iyang girepresentahan? So mingon na sila, gisimba na sa mga Katoliko kining mga larawan na gisimba na isip Dios. Palpak na sila. Ngano man kay nga tuang pagtuong Katolika nagtudlo nga naay usa lamang ka Dios. So buot ipasabot dili pagtuo sa Iglesia Katolika nga kining maong mga larawan mga Dios ni. Sila ra ang gitawag og nagtuo. So palpak na, okay. Mingon man din sila, sige. Wala man ninyo nagisimba. Nganong inyo haman ng giluhod-luhuran, mag-atubang mo mag-ampo ana. So ang buti pasabot di ay, kung mag-ampo di ka, kung unsang imong giatubangan, maupod mo sa ba ang gisimba? So, mingon man din sila, mao gyud. Naa sa Biblia. Diba? Nisugo ang Dios. Nga diin, magsimba ka, kinahanglan mag-atubang ka sa altar sa Jerusalem. O ang altar sa Jerusalem na ay gitawag og larawan sa duha ka bukirubin. Si Josue, kapitulo 7, versikulo 6, nagtawag anang nagbuog abo, pagkahuman nagligo siya abo, gihubo niya ang bistin ni hapa at tubangan mismo sa larawan. So buot mang ipasabot nga nakasupak ning unang katawan sa Dios nga nagtudlo nga magampo magatubang sa larawan. So nagdios-dios pud sila. Kamo kining atong mga higala nga mga dili Katoliko, sigurado man jud ko nga magampo magsimba na sila sa ilahang tawag anang simbahan kuno. Mag-atubang magina silang pastor. So buot ba dayang ipasabot nga tawag ining kanang ilang pastor ang ilahang gisimbahan? Ningon man din sila, dili amo pud mi mga Katoliko. Wa nagpasabot nga nagatubang mi anang maong larawan ang among gisimba. Kung dili bisan pag nagatubang mi anang maong larawan, ang among gisimba kadtong gilarawanan. O niya, ang pagsimba namo, ginamit ang, kung santos ang larawan sa santos, ang among giatubangan, ginamit ang pamaagi sa pagsimba nga venerasyon or veneration. Nga naman, kinaamang titulo ka classification sa pagsimba. Adoration, nga alang lang sa Diyos. Veneration, para sa mga santos. Special veneration, alang lang sa tuang mahal ng inahan, nga Santa Maria. So, mo na nga, kami mga Katoliko, klaro mi, sa unsang paagiha mi mo gamit og adorasyon, sa unsang paagiha puta mo gamit og gitawag og veneration. So, diha pa lang daan, i-define na nato ang atuang tawag anang mga termino. So, for example, mingon din sila nga, sige, wala man kahanin ninyo nagisimba, anong inyo man ang hikap-hikapon, anong inyo man ang tawag anang gitawag og halukan, subot bagi pasabot nga inyo hapon nang gisimba nga Dios. Dili oy, ang paghaluk sa larawan o ang tawag anang paghikap sa usa ka butang nga nakalambigitan sa Dios, wa na nagpasabot nga mo na ang imuhang Dios. Kay gani sige nang Kristo apil pa ang mga apostol, gihikap ang ilahang tawag anang mga bisti pero wa man nagpasabot nga nagdios-dios na sila. Kang San Pedro, samot na kang Ginoong Kristo. Di ba? Karon ang paghaluk ba timaan ba na nga imuhan nang mao ba na ang bugtong basihan nga makaingon ta nga Dios nang imuhang tawag anang gihalukan? Dili nga naman kay ang paghalok daghang klaseng pamaagi. Daghang mga kahulugan sa paghalok, na ay paghalok kay inigsuon, na ay paghalok nga gihalukan nimo ang imong hinigugma, pagkauman na ay paghalok nga relihiyoso. O nya pagkauman na ay gitawag og paghalok nga diin paghatag og dakong pagtahod sa girepresentahan ni anang maong gitawag og butang. For example, maghalok ko sa imahin o larawan sa ako ang inahan. So nagpasabot nga ako ang gitahod, ang ako ang mama mismo. Dili lang kay tawag ining dito ko direkta naghalok kay ako na kining larawan mo kini ako mama, dili. Kining larawan mao ni ang larawan sa ako ang mama. Mao ni ingon ana ang mga Katoliko manghuna-huna. So bisan pag muhalok ta sa larawan sa mga birhen, pero ang ato ang intention dili direkta ni anang maong dibulto, kung dili ang ato ang intention, ang ato ang gihalukan kadtong girepresentahan ni ining maong gitawag og larawan. So mo nang number 1, i-define nato or tagaan nato kahulugan ang maong mga termino nga ato ang hisgutan. So kung making-atbang ka na nila, tanaw na to, sige daw, para magkasinabot ta, unsa may gusto nimo, brad or sister man na ilang ginagamit, or migo, unsa may gusto nimo,
Kaning ato ang diskusyon, gusto ba nimo nga mag-away ta or gusto ba nimo nga mag-abot ta? Mayong man sila, ay gusto na ako nga mag-abot ta. O sige. Ato ang unang tawag anang i-define or tagaan ato kahulugan ang mga termino nga ato ang gamiton. O, for example, mo gamit mo kakaron og Diyos based sa tawag ining mga ebidensya unsa may kanang pagsabot nimo mahitungod ni ining Diyos. O. Yung din kanang gisimba unya na nang kanang simba bagag dili unsa nang Diyos. Okay. So, mo na nga tagaan nato og tawag anang definition. Number 1, atong basis sa ang Biblia. Number 2, ang atong basis is kining mga dictionary. Kinama si dictionary nga makita nato nga sa unsang pagiha mahimo ang butang nga mamahimong Diyos or gods. Kung nag-ila na ka kanang maong butang nga mao ang Dios. Kung nag-ila na ka nga ang imuhang pagsimba gidirekta nimo ni ining maong butang kana Diyos na. Dili man Diyos ang usa ka butang pero ikaw nag-Diyos ka naka. Ngano man kay ang imuhang pagtuo, ang imong pagsalig, gisandig naman nimo dis dibulto. Dili na maong pagtuo simbang Katolika. Ang atong pagtuo sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, bisan pa nag-atubang ta, bisan pa naghalukta ni ining maong mga imahin sa mga santos ilabi na sa larawan sa Ginoong Jesucristo, pero ang object sa ato ang pagsimba mo tong giingon sa Konsilyo sa Trinto referred to the prototype. Ang buot pasabot, bisa pa naghalok ko sa larawan sa Ginoong Jesucristo, ang akong tumong, ang intention, akong halukan ang girepresentahan ni ining maong larawan. So kana ang ato ang kuan, kana ang ato ang gitawag og unsa na kanang first nato nga himuon kung makig-atbang ta ni ining maong mga dili Katoliko. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.